makabidyo abot dito kami medyo kapadisco man nga pa music's mother na di natin what's up super fam super may gubay na naman for this vlog paulit ko sa mga agbiki akong helmet and akong motor gibilin na dito sa may balay at sa may ubos patayon muna siya ang dalan padulong sa Mantuyod gikan ko dito karon dayon pangat na ni sa mua ning dalana utos lang ta sa tamang kapoy man tagbuntod hingak kinaro ati ani hangak day hangak init kayo exactly gilibin ikim man po naman dari ikan po sumabinay 9 manhoyod then magikan sa kong manhoyod dongsod 15 to 20 minutes magmotor pa sa kamabot der sa mukha kutasa kayo kutas kayo ito siya super pama ayan it's not to share hindi na masimbahan sana ganit ko mga taldribing ako kayo asay balanis ko biya hut ana sila ako na may tagsa vlog ko kay para makita sa madlang people kutasa kayo ha sino ang buko ka tinood ay sorry rag no na si Chris silingan na sa balay sila mo balay dito sa buntod ba dito babaw wala kagalatas kung mga video dim no YouTube god agoy pastilan ang saan naman ako nang wala Facebook wala YouTube saan naman may pas Chris, muhay pa sa akong vlog. Chris, si hi Chris. Hi. Oh. Abot ba ni si Kuwait? Abot ba good na. So. Hi. Haway sa. Uli na ko kay katas na kayo. Abot na niyo. Galing yan ako nakagpauli ro. Dahil wala ko di off duha ka bulan. Kapoy kayo. Maragapon. Para dito kusa. So, welcome. Padayon may uglakaw. Ihapit man ang balas ko itag sa disubos. Yan ako ikuyog. Gatsi kami gamay. Lapos me. Hagkakutasa. Welcome mo to ang manhoyod o. Kato. Kana diya o. Manhoyod din ang pangiman na. Ito, dito. Ito manhoyod. Dito ko gikan gani ha. Imay kana diha ito kanang kita diha sa doyo diha bais na siya Kanso na
ya. Ganso. Akong iyaan o namunlay oh. Sir Imay. Wala lang nakita si Mike. Kita si Imay. Hi Ding. Wala ko yung yung boyfriend. Abot balay. Angat pag yun eh. Angat. Pagkain ng tas art. Wala yung ulan direct friends. Sige mag-ulan dito. Ay, direct may ulan dito. Sige. Inday. Ya. Ya. Hi din ya. Hi dayon. Kung iya anak siya nag baul. Asa. Asa. Kasi nagpugas sa spang eh. Abot na gimay deres. Bunok. Buntod. Dayon. Mga balay tapos layo. Ha? Nakita sa kuwan. Rakay. Asa ka balay? Dayon. Kani nga tubo. Pero may mag-refill. Kani oh. Wala mo refill sa ulim nun. Ay. Ko. Layo pa ka mong balay. Ay di. Tupas po lahat ng balay. Layo pa ka ni Selena super fan. Ano mo ako? Daghan nagkalubinhan. Nanak gusto mas kalubinhan dalang tao. Ato balay na sa ang silingan kana dayon. Kato mo tayo mo medyo langas na gid siya. Siya kayo kapyaw na kita na yung sila nasag ko na saan na kayo itong kalawasan andire o daghan kinang lubi daghang lubi most del video dire to be itong tabunan ko ng kurtina kurtina itong lagpuan na sa balay gadis ko na sa balay super fan gadis ko na super fan kaning kalubinhana kaning kalubinhana kaning pupot na mo kalubinhana kailangan ko yung kalubinhana kaning sa babaw ito di na mo super fashion super fan di na dyan ko mo makabidyo abot dito kami dyan kapadis ko man nga pa music mother na diara ko ito bakong vlog super fan thank you.